Luwa po di mo po sa imo na, kung nanay mong kaon. Ay, boss. Boss. Sige ato, boss. Kuan ba? Nang tagay pangutanan niyo ka? Ha? Dog diyan ang kawin mo? Oo, nagaraha ko diri kay ora ba inipengin na buhi gid nato diri sa bukid to. Kanang namay kundi kanang kalmito kay kusog mo baga ba? Ha? Kalmito? Kanang kusog mo baga? Kay Mito? Nga kahoy? Star fruit sa in English, mo ba? Oo, wala. Oo. Apa mo kay trabaho kapoy magukay dia. Kailan man kakaglawa sa kay Mito? Kailan man kakagdaway sa kahoy sa kay Mito? Katong brown naging punuan. Oh, kanang brown ba? Kalimot man ko kay duha na ko kabulan nagtrabaho ani ba? Masig na ato dia sa ilalom ba? Palihog ako ko kay dia. Dili ra okay kanin, boss. Pangitaa lang dia. Ug naaba dia. Tapi naman ang buhok ni boss. Ha? Binuhok niyo, binukos. 25 bangан ani. Pila ka buhok ng kabuk sulod? 5 ka buk sulod sa Singkong isa. silbi tag 5 ang isa kalipak. Pangitaa lang dia kay Tur ko ani kay kuhaon ni sa bayar ba naipakyaw ba? May gani ni sayo ka kay palit pa ka. Ay kahoy din. Bakit punuan eh? Ha, boss? Wala lagi, boss. Ha? Wala lagi brown nga kuan diri oh. Puro man puti. Sabi ka yan eh. Sige, pizza aharon? 15. Uy, nawala naman dahil ni kay Mito. Kuha naman lang din Madri Kakao na lang ampiyon kay katong pizza uno. Ikuha, maday girod, maday ko tong kay Mito, boss. Ano ka legal mito diri nagipangita pa ko nimo. Kunya wala man di ay. Wala, Madri Kakao ra ni ampiyon. Tang parang pudi apod. Tagot kapay bag pangita. Madri Kakao ni ampiyon. Puspusan ko ning kahoy. Puspos ning kahoy si Muarod. Kusog mangyapon ng kwan. Kana na lang, boss. Say kusog. Kusog mo aso? Kusog mo aso sa balay ni. Puspusan ko ning kahoy ni Muarod. Kana na lang. Tuga ka baligyan nya wala man diri. Pangita ko nimo. Barato ra man na tag 15 rang bangan. Di na Bisa pag 15 na, bisa pag mahal ka na 50 di ko mo palit. Pirang pag kumagos nimo. Pangita na last line, boss. Kita na mo lagi, wala ayo nimong kahoy. Kay Mito. Boss! Boss! Ngayong hapon, boss. Saan na mong kitrabaho, boss? Unsa ni pananaw nimo ani? Kita kan kahoy. Sa tuyo ninyo. Namalit ng tabi kahoy, boss, boss. Ano, boss, pang tukod, magumig balay, boss. Kinanglan na mong kahoy ba? Paminaw nimo, pwede ni pangbalay ni akong kahoy. Nga pwede nimo paliton. Pangsugnod ra ni tanawa o pangsugnod ra di Paan ba? pangbalay. Pang lang ta, boss. Pang salog. Pang salog na kahoy ba? Mampalit ni. Kaya importante, manggod. Kailangan nagkaroon manghimo na mo ba? Pangsugnod ra ni akong balay ba dito mo sa Ramon de los Santos Street. Sige na kayo pang haligi diri, boss. Pangsugnod ra lagi ni. Yan, nagod, boss. Doon lang kabuk ba? Sugdan lang to na mo, boss ba, boss? Dito lagi sa Boss. unahan sa Ramon de los Santos Street. Masinali diri, boss. Pangsugnod na ba? Pwede mo ko na, boss, oh. Mananaw, bisig na sa ilalom. Pangsugnod kay pwede mo tungon. Yan po, boss. Layo na magugito dito, boss. Dari lang ang takmi ba? Tabangin ko diha ba? Pangita ba? Kag-anaw. Ano? Isalog ng pangsugnod. Dahil kay ulo. Kanay mo gi. Tadtad, boss. Ayaw, sir. Ayaw, sir. Natiyo sa boss. Kini mong palitan, boss, oh. Pangsugnod lagi ni. Kini ba? Ayaw, gipot na, boss, no? Boss, amo ning palitan ba? Ayaw, putlag dayon ba kayo? Oh, taas kayo. Napay mga isa, oh. Kini. Hindi na, boss. Ay, nagtiyo sa putol ba? Ano? Boss, ay, tiyo sa putol ba? Kana. Adaw ka na. Isalog Boy? ninyo na. Sana na bugat kayo. Paano na? 150 na. 150 na eh? Boss, pwede utang sa. Huwag ka dala kwarta ba? Boss, utang lang sa boss. Kwarta dala, boss. Boss. Dala mo ka na mong balay, boss. Balik dito pag huwag kwarta. 150 muna yung mga ikanalo. Balik dito pag huwag kwarta. Hindi lang, boss. Lagi, gamay-gamay, boss. Salua ko din mo, boss. Iwan na. Kung nanay mong kahoy.